sa usa ka dato sa pagsulod sa gingharian sa langit. Masayon pa sa usa ka kamilyo paglusot sa lungag sa dagom kaysa usa ka dato pagsulod sa gingharian sa langit. Nakadungog na taniini sa makadaghan o kaha daghan na sab kaayo ang mga nagkalain-laing pamalandong nga ato sab nga nadungog bahin niini. Apan kasagaran matandog lang taani sama sa reaksyon sa mga tinun-an ni Jesus. Kung mao kini, kinsa raman di ay ang maluwas. Kana bang ang reaksyon mao nga kinsa raman di ay ang makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Makainumdum lang sabta ni Tomas bitaw nga human siya makadungog sa gisulti ni Jesus nga ayaw mo kaguol, salig mo sa Dios ug salig usab kanako kaysa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak ug muadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Muadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo ug mobalik ako aron kun asa ko ato usab kamo. Ug ningon din si Tomas, Ginoo, wala kami mahibalo asa ka paingon busa unsaon mo namo pagkatultol sa dalan. Ug ningon din si Jesus, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Dini baya di ay kita tagaan og dakong higayon sa pagpamalandong ba? Nga dili di ay ang ato nga giapas ang mga butang niining kalibutan. Ang ato ding giapas nga unta makaangkon ta sa gingharian sa langit. Ug dili ta makaangkon ini hangtod nga muagi ta sa hustong dalan. Magpuyo ta diha sa kamatuoran aron atong maangkon ang kinabuhi. Ug kining tanan atong makaplagan diha ni Jesus. Mao ba ka na si Jesus mituaw pagkalisod sa usa ka dato sa pagsulod sa gingharian sa langit. Ngano man tungod kay ang kining mao kahang gisgutan ni Jesus nga dato nagtuo tingali nga mauni nga maangkon niya ang tibuok kalibutan pero kawad-an siya sa iyang kinabuhi. Mao di ay nga si Jesus mingon gyud imposible tinuod ang pag-angkon sa kaluwasan. Alang nato apan alang sa Dios. Mahimo niya ang tanan. Ug kanindot unta nga ato li ay ipasukad ang atong kinabuhi diha sa Dios kay sayod ta nga ang Dios mao ang tanan. Kung naa ang Dios kanato,
Wala na tay laing pangitaon pa. Apan tingali kung ang usa ka tawo sa kanunay nagukod sa pag-angkon sa mga butang ni ining kalibutan. Naani giingon diha sa Book of Wisdom, vanity of vanities, all is vanity. Unsa may gipasabutan ni? Samara nga nagukod ta og panganod. Nga inigabot nato sa panganod, buot natong hakgumon apan empty, vanus. Wa diha. Wa tay mahakgum. Ingon ini. Ug maugani nga dunay nindot kaayo nga kaha matang sa pagpuyo nato sa atong kinabuhi samtang nagpanaw pa ta ni ining kalibutan. Pulong pa. Money can be earned. Pakit-an ra ning kwarta. Ayog butang ang tanan nimong panahon para niini. Anugon kaayo ang mga panahon nga mulabay unya maura gyud ang giapas sa tao. Kwarta. Ikaduha, pulong pa. Petty quarrels can be resolved. No? Kining naara ni, no? Magkauli ra. Naara ang panaghiuli diha sa mga kanabang ginagmay nga mga away, no? Petty quarrels o gani gitawag ni mga stupid quarrels nga kanabang mga panag-away nga wala gyud hinungdan. Petty quarrels can be resolved. Magkauli ra, magkasinabtanay ra. Ang importante ang panaghiuli. Take time to be reconciled. Kay mag-unsa man gud nga magpabilin ka diha ang kasuko, kay ubos, pangluod, unya mauni imo bawnon og makadugang pa ni sa kabugat sa imong panaw niining kinabuhi. It is an added weight. Unya, ang ikatulo, ayaw palabya ang mga higayon diha sa pagpadayag sa panagigugmaay. Ilabi na diha sa mga minahal sa kinabuhi. Kay ang kining panahon nga mulabay, dili na gyud nimo balik. Cherish your intimate relationship with your loved ones. It will never come back. Naabit tayo pangutana. Unsa maguning kanunay natong gihandom pero di gyud maabot. No? Unsa man kuning gipangandoy nato apan dili gyud maabot. Ang kanang gitawag bitaw nilag tomorrow. No? Ang tomorrow. Kay numdum lang ko nga dihay usa ka kining tiguangon na to siya unya aduna sa tindahan unya dili gyud to siya magpautang, no, di gyud to siya magpautang. Mauto nga nagbutang siya sa iyang tindahan og kana bang pahibalo bayad karon
utang ugma. Wa gyud makautang. No, kay tiaw mo na. Bayad karon. Utang ugma. Ang mga tao lipay kayo gabot sa ugma. Ig-ugma karon naman sad na. Wa gyud utang. No? Ugma o di ini. Nga usahay ang tao ba nangandoy sa ugma. Pero dili gyud ni sa maabot. Muna nga cherish today. Cherish this time nga gihatag sa Dios nato karon. Ug nindot kaayo nga naa ang nindot kaayo nga panagsandurutay diha sa ato nga mga minahal sa kinabuhi. Basin baya dili na mo abot ang ugma. Ug dili gyud mo abot ang ugma. Mao nga manghinaot ta nga we create tomorrow. We do not expect tomorrow to come. Ingon ani siya ang ato nga panglantaw nga diha sa ato ang mga panaw sa kinabuhi, dili ta magpagapos sa mga butang ni ining kalibutan. Hinunoa ato hinuong gakson ang tanan nga mga giandam sa Dios alang kanato ug kini siya atong buhaton karon. Amen. Manindog palihog.